Dili mo minus, 4 ka pamilya ang apektado sa sunog sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Sigun sa Cebu City Fire Station, niabot ngadto sa 1.8 milyones pesos ang gibanabana nga danyo sa sunog nga niulbo sa kabalayan sa Woodcrest sa nahisgutang barangay. Matud pa, 3 ka mga panimalay ang nakan-an sa kayo apan naugdaw ang pinoyanan ni Lia Rabanis. Dugang sa Cebu City Fire, giisa ang sunog sa unang alarma. Wala hinoy nakalas og naangol atol sa hitabo. Dali sab nga miabag sa pagresponde ang silingan nga fire substation sa Dakbayan. Dugang pagsusi karon sa kabomberuhan ang hinungdan sa pag-ulbos sa sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.